So what's up mga wakwak? So ikaduhang vlog na rin ako, no? Nakikita mo din mo sa title. Title is How to Act Like a Boss, no? So karon tuduan mo na ako. Ay, kapagkikangat. Kung sa anong pagkabusing, ug usa po di ay dapat og busing mong gani ka naka personal driver rin, no? So karon nara di akong personal driver. Larom. Kana. Kana. Sa diyo. Papay dito na, sugo kayo. Iwas sa daan. Kana. Kana. Mer, Brad. Dapat Go na. kung bossing gani ka dapat astig ka. Sabot. So? Go ka. Pato ka? Good. Mari gid me. Okay. Wala di gyud kamahan. Kabalo re ko. Nang sa hape. Mga day nakada. Nahilo ko na ka. Kabuang usog na usog. Bigo to man na ibayot. Mabay siguro pagkaon din na makaon na. Kapulo video mo po dong. So may labot nimo. Diya kapulo video. Iyo na kayo og kuad bangot. Bay wala. Ano ba yung sawang? Sawang? Ato. Kita sa pangangalang bossing ta dapat mo dimanta, no? Hilyo. Pag kon ha ikaw pag. Kabalo mo kaning tawhana pa George ni siya. Siya pa George ran Nakuli. sa kamera bitaw. Nakuli. Pero kabalo mo sa personal na under niya ako. Isog-isog ni siya ning nay kamera pero. Oh, tawa mo ina na siya. Oh, chance. Ina siya usop. Nay kamera na kanit chance. Usa magagawa nay kamera. Yo. Kana siya. Go to kayo. Wa pa may paniod to. Ang baya. Oh, kata na sila oh. Ito lagi ang baka Parang kamasayo. Wala kita may ka? Wala lagi bay. Wala lagi bay. Wala pa yung bukaran mo Wala nimo. biya ni sudan niya. Ha? Wala. Magdako bago na imong lawas ing nakadako wa mo sudan pero may. Kita maglungag ko pero wala sudan, maglungag ka. Ginoo ro ito umpod siya. Buang Aga lungagan. dala may putod tinuod pero na mong gani dapat mo daw siguro. Wala kita ni sudan. Maglungag ka, mapalit mo. Mais mo kanon. Alangan. Kay magdahato Dami na. kay. Mugan kamatay. Mais gina mo pangita. Maglungag sa ka. Sa balay. Kita Buang. sabi ko ani sa kawag ikoto mo. Nakabinuang na po ng iyang pa-vlog. Ilasan kay pa-vlog ka na eh. Tira na sulsud. Mo na pa tugaw kan tikig bisan ba mura ra ba makapasa. Warag bright. Wa na gani lang may gipatog-patugan. Pasar ko yun. Bunga. Patik-tik og isa mura ra ba makapasa. Dili ba na Gasto lang mag-treatment. Baya. Buka nitong steel. Steel dito. Ambo! Yung siswero palungagon ko! Kamatay. Sabi ako kayo naroon te! Di ba siya maulaw? Pay to daw sudan mo. Papaita daw sulan mo. Yung ka. Baga kay kagawon bila. Ino ba? Papaita mo tanong kung sulan. Ikaw pag ipapalit og sudan ba? Gati ka. Sa baga kay kagawon. Sa pagkakaroon, Torastilyo. Tuduan ako siya kung saan pagluto bitaw kana bitaw ang lami nga sudan kay kana gud wa mo ko hana god igura mo ko nagmauli mo ka o matulog karon tuduan ako siya. Pa inosente ang kanahan. Ay mo sulodari ang kay wala yan. Isa rin sorry. Ha? Ayaw rin ko nanig. Unsa may labot niya? Lain kis bago ka na. Gusto day mo ro. Ayaw ba? Hindi ulay yung bahay ka mong kusina. Di siya pa sudod kuno kay bahig ng kusina o nakabalo na sila. Di yung sudod me. Ayaw lagi na. Ah, dili. Bago makanako. Dili, kon kaayo. Uwi kaayo ra bitaw. Ayaw rabi toyot. Oh, gusto lang mi bayot maman di ay. Subago. Ay si pagkaulaw pa. Mandung ka pag siya ka na mudung ka imposible ka na. Ah, tawa. Di na mudung ka. Puyo, puyo. Dili pa sa kati ah. Dili pa sa ka. Asa na mama ni Tilio na? Bulong di sa rin. Asa na mama ni Tilio na? Sakya po ni bayot. Wala ka na. Betlak ka mo. Tapos mahadlok mo kung baka patay ko nimo. Maulo siya na yung kusina. Pagluto na.
bito hariyan. Come here as a friend. Tilyo! Bitaw yun, paksa ka bitaw mayot. Okay na bitong Ayaw ba? Lain ka, ayaw ka. Baya po nung unang mura makaglain, mura makagita kailan, di pa kasulutan na yung mga kuhan. Sikat ra bitaw nila ako. Bago ka ka. Ayaw ba si Bino? Dugay kita mo maani ron. Ano mo? Ano mo, nagigutom, ikaw nang way paniud to. Kung kontine. Istorya ni gagkaw sa tulong mo. Pabili. Pabili kasi kung kunay gagamay si tagiyan ng kusina. Ikat ra bitaw niyot. Ayaw lain kay wala gay na mo kusina lang. Mama, hindi ikat gani. Ang sa'yo sabutin mo ng kat ay. Ay, ayaw ra bito. Uy, guys siya sa. Hindi siya pasulot niya yung kusina. Dili ko sa... Yot. Ayaw bito. Yo. Kuan ba yot? Ang ako bito bang... Kapag sinsip ko kalaman. Ayaw lain kayo. Dahil naman kayo, mura magdili pakita ng pagkamigo natin duha. Mura maglain kay sabton ron dili pa sa kantindahan. Mura mauhugo kay migtiil ba. Adili gyud, lain na imong pasabot. Mama ikaulaw man nimo nang masugo ginang amoa. Ayaw ba wala baik. Uguga inyo na unsa nang kamuha pero yung gabahig mo ora man gyapon. Bitaw yun, pasak ako niyo. Tuduan ka na kung unsa ang pagluto. Subagon mo. Kay di ka kabalo. Bitaw yun, pasak ka bitaw miyot. Dili na ikaw. Aga. So di gid siya malogos no. Unya ra naman ay naggawas ana atong lugabo na diretso anang kuantiyan bitaw. Ano Nang kuluton og mo kiyang asawa. Ah, Namatay na. namatay Ba ko sige kamati na na. Imong tabako ma. ako kay balo. Namatay. May good lamang ka, kay taas kay good lang. Una na mo nang Yung naman pagkatismusa te. mga may butong hare ma. Ano ba kasi ang anong tag-iya? Ay naman kay lubing tinanam ali. Di man din na inyo at bubuan pa. Tayo nga masag mga buto yung Kumati. iya. So mo nilang kababuyan ng tilyo mo na ilihawan karong pista din no karong August pangandi mo. Gipanabi. So ako na manampit ninyo no karon ning kuan pista ani mananaw ning Maria. Ali mo sa katilyo kay ani mag-uban ta. Masakit tiyak. Baya ikaw kay mo Dili, na lobe ba saban roy taroy. Kabalo mo sa lubig. Busing mo na siya, Deng. Bot Siya, bot kung kini ano mo siya, tagaan siya, ka taga bukid ikaw mo sa kaglube. Muna ibosing nang. I-vlog na to ng balukam Sa sa tao. pangalan na yung busing tano so dili ta pwedeng manguan dahil na namatay mga sulugon sa gamit na nila. Abot kita mga salto ani ro. Dati habot ka vlog mo. Dili gid na all habog kaayo. Kamatay on di nang wag ka na oh. Kato ding hantong deputy sa inyo ang hadto. Masuko na si mga mo. Ay baya. Di man si mama ni mga awat ikaw man. Masuko lagi na. Dili masuko ginag kaming kuya mga ano. Ha? Masuko. Pero pud saba. Hani ra lagi ki. Kana oh. Saka. Baya ako pagkatato ng kasapan si Dili, mama lagi kay ko kitay pagulong nangawat sa guna ako sa butok. Tinasama May gyud. butang naman ako ikawatan ana. Sama. Baya, pareha ra mga katas ano oh. Pagsupak ron. Hani ba? Hindi ko siya mutuna ko no. O kana. Kana pag isa-asang sundang ibilin po ng sundang pod kamong lantaw og hinog ba magsikag gulataan na. Awoy. Hinog. Hinog. Hinog daw lang botong. Wala man ito mas. Bali po nang pagkuan di tilyo baya po nang di ko mukat katron. Uy kay si Square Dog gapa George. Dili kibusing biya taron. Gwapo god. Mo. Hoy, baya. Sige na yun. Bay, na nakahanan di ba yung hinaog pag yun siya tawag yung. Dili ba kana ro. Bali po nang hina. Nisa ka na siya hinaog pag yun. Bali. Ikaw ra lagi. Aga. Oh, di ka ka mo. Di ka kaon. Wala kay bala ka balo sa mapugo. Kung kakaon sa mua. Muli taga. Bali po nang lami kay kag butong bayo. Sak abali. Usa pud ning ako gisugal na ganin ako reputasyon og pagpangawat para nimo nya. Ako may yung pasakaw. Tigbas. Nya dili ko diri katagahaan ni. May mga katagahaan ni mga kasakpan mo kaway kawatan. Okay ra man pasaylo mo nya ako kay dili taga dire. Taga Larina de. kay na video kapag kuan. Dili hait. Sa kabita bayot lagi ka cover. Matay puno unang kalakihan na. So
Basta bossing dito. Hawa di ba? Basta bossing dito to. Nakita yung mga nagi-chances dito nga murag pahambol na ta magpakuha na tang pa-under. Pero makabalo sa pampunta pohon. Shit. Kinsay busing ron. Muna diha. Ako gid yung busing ni noon. Tanawa guys. Hanas kay siya mo saka. Muna iyang kalaki sa hilin. Munang nga barato ng kuan kay wa day bakuha naglarina. Kanang mga komprador. Sarang. Anan gilu. Dilawan sayot. Anay gid. Ako giampo ba? Ang baka ng mahagbong. Wala akong Hindi giampo. man na butong. Mapay Ang ka tawa sa puna. Gakat ka tayo wa pala man taw butong ba? Buang. balo. Nami akay pakuan. Ha? Pakuan. Patulos. Ali. Bali. Muhangulak tayo. Dala. Dada si Pit hadapet kay magkuan niya na mo makita tag. Balaka to isa. Tuga sa kapat. Ay, dagaan na po kayong sikon ha nero, madjong. Rumbang. Buyod. Kawatan kig lubi oh. Oh. Hangol. Mamaya among cameraman ron oh. Ay di ipakita yun kay followers ra ba nato nang kuan hani? Tag iya. Ha? Ayo ipakita kay followers nato tag iya. Oh, di okay ra. Dali. Pwede pa punan. Ni ari mi hani mo ang butong dili ikaw may mong tumong. Lala. So friend day mi no. Kuha na dito iya kanang papansin na dito iya adi ay. So friend day mi. Pachancing naman ditong iya adi ay. Ay, ikaw ha. Maldita kay bayad ha. Wala kaya bayot dito. Og that ends for this vlog day mga kawakwak no. Ayaw di mo kalimot to subscribe my channel. Og ayaw pod kalimti ang og pag-click sa notification bell aron ma-upload ka sa every upcoming vlogs nga akong i-upload og mora to. Salamat.